Tang di ay 43 anyos nga lalaki. Patay na napalgan sa may barangay Vito, Lungsod, Minganilla, may katropa. Atong sayron pinagi sa report ni katropa ang Justin Loy Yungko. XFM Report. Dahil sa naman katropa, Jason si Gregi, no, patay na nga napalgan, kinigosar kay 43 anyos nga lalaki. Sulod din siya palibay dito sa may Purok Bayamba, Sitio, Tagaytay, Barangay Pito, Lungsod sa Minganilla. Usa ka barangay councilor ang nanawag alas 10:55 sa buntag as malabing adlaw dito sa kapulisan sa Minganilla. Dili maresponde aga sakop sa Minganilla Police. Pag-abot sa lugar, limaho na kining mga patayng lawas. Diego nga maog biktima doon ni sakit nga doon ay sakit nga diabetes, normal doon ay gitumarga tambal. Nasayro na lang sa mga sulingan ni ini o kaha sa iyang inahan o inahan sa iyang asawa na tropag Gregi na palga na lang ni nga nagbuyod ni siya ilang panimalay, sulod silang panimalay sa may barangay Vito, Lungsod sa Minganilla. Kini maong biktima wala hinol, wala rin nakita nga full play ang Minganilla Police. Gani ni Wave Lampod ang kining maong pamilya sa biktima na dili lang ipaubos sa autopsy ang kamatayon, dawatan nila na natural death ang kamatayon nining maong biktima katropag Gregi. Sa pagkaron ana sa punerarya kini maong patayng lawas o gidala na ngadto sa lungsod sa Barilli kay adto ni hayaon og ilubong kay adto naa dito ang biyahang igsoon. Mga katropa, ayaw kalimutan na ni sa pag-inom og Santon Plus kapag next day ni adto ni gusto maringga og suya powder. Santon Plus kapag next na tambal pa alang sa nagkahirap sa Pilipino para sa Pilipinas. Inyong katropa, Justin Yungko, ex-Japanese. XFM Report.